Miabot na ang mga brand new heavy equipment alang sa probinsya sa Davao Oriental alang sa Infrastructure Development Program. Gamiton kini alang sa konstruksyon, rehabilitation ug pagmintina sa provincial, barangay ingon man local roads ug ubang infra projects. Gilang kuban kini sa 2 ka unit sa bulldozers, 4 ka unit sa motor graders, 2 ka unit sa wheel loaders, 8 ka unit sa 10-wheeler 4x4 dump trucks, 8 ka unit sa 10-wheeler 6x4 dump trucks, 1 ka unit sa 10-wheeler self-loading truck, 6 ka unit sa 6-wheeler 4x2 dump trucks, 2 ka unit sa 6-wheeler 4x4 fuel tanker truck nga dunay kumpletong accessories, 2 ka unit sa 6-wheeler 4x4 water truck nga dunay complete accessories ug 11 ka unit sa 4x4 pickup truck double cab. Tumong sa LGU nga matubag ang mga panginhanglanon sa mga residente nga nagpuyo sa mga hilit nga barangay nga makabaton og hapsay nga dalan padulong sa lungsod aron dili mabalda ang panginabuhian sa katawhan sa probinsya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.